Mga binati kong mga kaigsuunan, pagbaton kamo karasig sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa uban. Unang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Corinto kapitulo 14 bersikulo 39. Unang-una, ang pagsangyaw sa maayong balita mo usa sa mga misyon nato tahas isip mga propeta magsangyaw sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban. Sa ikaduha natong misyon nato mao ang pagkapari magpaghalad mga pag-ampo alang sa tanan. Ikatulo mao ang pagkahari nga mao ang pag-alagad pagpaubos alang sa tanan. Ikaduha ang sangyaw sa pulong sa Ginoo kinahanglan gyud og lamdag sa Espiritu Santo. Dili ta mo salig sa atong kaugalingong katakos kundi diha sa gahom ug lamdag sa Espiritu Santo sa Ginoo. Ikatulo, kinahanglan batunan gyud nato ang kadasig kasibot sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Pinaagi sa ato ang mga buhat. Gamit lang tagpulong kung gikinahanglan.